Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Obring Bulano Vlog. For today's video guys, di ata karon sa diara ko sa bahay. May lingaw dari so timbunga mag mangga karon. So manguha ko kay ang kanon ba kay lami may kaon kog mangga nga nang kanang mau pay pagbunga da. Lami agad di kaon ni nga na bungag mangga so manguha ko guys. Ang pakitaan sa bunga. So karon guys, di aga tong kuhang mangga na. Mga na atong kuha. Ato nang pagpakan ron. Kaya ito na kanon ron mo na ito imukbang. Na tong pagpakan na. So karon guys, diana da. Hiwa na si Jana, hiwa-hiwa na. Pero hindi kaon na to diretso na. Unay panit ug unay liso. Na naputay asin napoy sili usa ka buok kay di na to palabian kay hangar ba ni. So guys, diya na guys dia andam na gatong mukbang. So ato nang sugdan. Mi ay. Luma eh. Wah. Mi ơi. Sarap. Lumaki.
Sarap. LOL! Lahat. So guys, kung managtagkaon guys, grabe as luma eh. Ni